Di na ako makapunta ka mo, Glenn. Unsa man man eh? Nagbangkot mo, gamita. Ah! Di ba siya mo tapos, Glenn? What's up guys? Sumuni ang pinakakuyaw na mong mabuhat karong gira. Sumuni mga sitwasyon mga brad no namin karon sa SM nya matumi sa Bayfront Hotel. Kung kabalo man mo ang Bayfront Hotel, lara dito. Mo na ang Bayfront Hotel mga brad. So ang idea, magsakay may Grab. So naabot na gid ang Grab. Magsakay siya guys, sa panahon karon kailangan jud siya oh. Kung matingala man mo anong kuyaw kanyang gibuhat ni ma-hike ra gid ang Bayfront Hotel. Ya pila may mabayad na to, Jom? 132 kaya tong Grab no, pero siya pagto sa to pobre, magdudul sa tani ugma. Nanang sakinan. Papo ka natingala ko yung at dol kayo. Buong ganit ko nga. Ano ning book ni Grab? Ang Grab driver na mingon ba? Dawaton ako ning customer. Dinood. Ang siguro. Abot na me. Grabe layo ato eh. Ya 140 na isukli jud sa among utso kay sigmo kuan mi malugi. What's up guys? Ang sunod yung masina makita kay ang long time crush ko ni Jomi. Mo ni akong surprise para sa iya. Maita magausan ni siya og kalipay. Jom kanang dugay na kita amigo ba niya? Kanahan ti ka kanang i-surprise ba? Binuwang ni. Pero ganahan ko nga muhigda ka tabunan ni mo dugay. Mag blindfold ka. Mag blindfold ka. Sige Jom, blindfold na natin ka. Sige, binuwang ni ba? No picking ha. Ay sa nagkatawalay ko ani. Dapat kang muhigda. Ay binuwang ni ba? Ay kaya magbuwang ra ba ka? Magda ko? Magda. Anong gigda man jud? Muhigda lang. Ano, street lang Dili ka, dili ka. Street lang. Eh, dawa ko ni mong buwang ka. Dali akong ulog. May punta ni ka. Ay ko binuwang ni Glenn. Ay binuwang ni Glenn. Ayaw magsakit tayo ba o ganang sakit? Unaog lang ko. Ay naya lang ha. Surprise ko ni para sa ko ano kay big fan jud ko ani niya. So karong adlaw mo na gini siya. Nana diri ang atong surprise ni Jomi. Slow mo. Ah. Sakit kay ngombe na Glenn. Ano Jom? Wala. Relax na bay. Ay, ganahan og iro. Iring. Bakit? Relax na Jom, ako rin eh. Jom, endangered species na Jom. Ay, wala Jom. Sige na Jom, lantawan na Jom. Okay na Jom. Kuha ng blindfold sa iyong mata. Kuha ng blindfold sa iyong mata. Kuha na. Kuha ng blindfold sa iyong mata. bay. Kuha na blindfold. Lantawa lang. Lantawa lang. Ako na Jom. Nindog nga surprise to. Bye, Roy. Nanginang ko content tabangay ko. May problema ba? Jom, tabangay ko Jom. Ano ko'y content Jom? Ay. May problema Glenn. Ram, last na gini Ram. Naman. Dahil ko content bay. Mamuta na ba ka? Thank you sa paglantaw. Like kung ganahan mo sa video, subscribe kung ganahan pagin mo video. Shoutout ka mga lawak ang Hillary Mia. Ya, i-tweet diyan ko ninyo at abo kay Glenn. Jom. Napa ko'y surprise para sa inyo mga Jom. Napa, Jun? Naapa. Ang samahan? Ay! Ay, kanina surprise ka kinahatid ko! Ikaw rin kabalo? Ibo ka uwan kayo, gyari giti ka. Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakita.